Igsuon, una ka magkuwag puling or sayop sa uban. Kuha usa ang truso sa imong mga mata. Ang bot pasabot ni ana, dili ta pwede maghukom sa uban nga sila dautan makasasala. Kay kita usab makasasala. Walay perpektong tawo karon sa kalibutan. Gawas sa Dios lamang. Kanang mga tawo karon nga naa sa pagpakasala, di pud ta makahukom nga sila maimperno na gyud. Kay di pa man ta kasiguro basin ugma damlag, makarealize pa day sila, makahinulsol ug magbag-o pa sila sa kinabuhi. Mo nang di ta dapat maghukom, ang maghukom kanato ang Dios lamang. Pareha ra guna ang mga taong nangalagad. Ang uban moingon nga totoo man mo na niya nga makasasala man sad na siya. Igsuon, walay limpyo nga tawo nga gihimong instrumento sa pagsangyaw sa Dios. Mo ginang gihimo na niya